Choy. Apply tayo kung pagka-artista ba? Pwede? Usa man ning tawanan nimo apply og artista. Katiniira mura ra ba gwapo? Ngayon dahil dili gwapo. Dili tawo? Ali na ay, sulod na ay, mamugos man. Ladies, kumusta na? Daghan na bang mga apply ng artista? Nakadiri ka, nakapila na. Miss Tara, papasukin mo na yung mga apply ng artista. Ali na diri kay ikaw una. Okay. Muna na itong first na mga apply, no? Oh, diri. Kasi pangalan mo daw? Wano na ni bagsig ni. Bagsik, dega. Pakit ako si mo talent, be. Wa man gay talent tayo kay. Pagtarong ba, kay daghan pa biya kay nakapila, oh. Unsay mo talent ba? Pakita na. Wala. Ay, unsa man yung mga gipangkuha ng mga artista dahil eh. Sa man diri koy galangay-langay ra man na. Mandi kay talent kang bata ka. Okay, next. Pagdali, isingot na kayo ko dali. Init kayo, pagdali. Miss Tara, kuha itong next. Tara na ikaw ni sunod. Oh, kani, marag bagsik-bagsik yun yung pagka-artistahan eh. Okay, kani mo yung nanay mo yung kuha ninyo. Okay, kaya ni. Unsa may mo talent karon be? Talent lang direct. Kabulong-bulong ako eh. Di na pakita. Sunod parang nimo. Kaawa. Wa man po dahil ni talent bataan eh. True. Talent ha. Da, hulog na po. Wala pa dyan ko nakapili og artista ba? O kani yung mga gipangpili diri nga nakapila diri. Wag yung mga ayo. Next! Ay na kay ikaw na po sunod. Okay. Kini, kay mura na yung nga yun ni talent yun yung tawanan eh. Unsa may talent ni mo be? Pakita dayon, dali kay init kayo. Hala Darik. Yung talent nasa balay, nabilin. Ako sa kaon. Anak, laro kay Choy. Otro po na may talent. Bitaw. Kaon sa to Darik. Oh, asa mo ka Choy? Otro po na may talent. Agay, hulog na po. Mura lagi na yayaring ra, Choy. Dito ka agay, Choy. Yan Choy, kay magdi ko pa ba Choy? Ito Choy. Ay mo pala prinsesi, mga nawong choy. Ginawa yun ay. Dapat ka sinunod. Direk, isang lang yun nabilin ba? Sige na, pasudlan na na Darik, igadalin ako. Hindi na, kay ikaw na yung sunod. Say sunod. Ako'y sunod, Direk. Kisa naman po ng aktura nga ni hubog man na isulod Darik. Siya pa may sunod, sir. Ako lagi sunod. Ako pa lagi Choy. Ako lagi. Ako lagi. Ako lagi. Ako lagi ba? Ako Da, hulog na po. Way klaro ni trabaho eh. Mangundang ta, tara, muli ta. Asa mo ka mata? Huli na po. Mga buhanga mo. Anyag dili gwapo murag tawo. Tapos gaway. Jagat. Mura ra bag. Shout out tayo sa balanan sa Maynado Family dira. Shout out dahil sa mga Incabo family o Rodrigo family ra. Shout out sa mga Incabo family. Sikoy. Shout out mga saray sa mili. Shout out sa mga Talikpik family. Shout out sa mga Butchan family o paki-follow and share. Shout out sa mga family sa Prajan. Shout out sa Ang tawa na nagtago mo na. Tapos Alcaraz. Okay, bigo na!